Hey, what's up? So, nanapod mi sa mga shoutout time diri sa mga binuligan o kanunay mo tanaw sa mga videos, no? Ang mga ipang shoutout kay pwede ba nilang comment sa mga katawan daw nga mga binuang ginagmay bisag gagmay ra kay magburo ay video. Salamat kay inyo ha. So, atong shoutout si Kuan Julius Mamin, mega shoutout kay Joyce Life in Japan, mega shoutout kay Bisdak Burn Vlog, mega sa imuha koy, mega shoutout sa imuha. So kay Just Bukidon Vlogs, ma'am, mega shoutout sa imuha, ma'am. Salamat kay sa pag-anhi sa among payag. So mega shoutout kay Kinit J Pundok. Oy, Kinit, mga kapil. So mega shoutout kay Ma'am Jing Kerikiron, ang among admin sa pangbusa mo ang revenue. So may mga shoutout kay Kuanpod, kay Bro G Bodios, may mga shoutout sa imha, bro. Kang Kuanpod, kang biyahe ni Rins Abi. So kani siya ako aning gi-invite nga mo join sa among channel. So layo man siya, wala ka isa ka join din ngingan sa among balay. Min comment siya nga pwede amo appeal. So pwede kay mo appeal basta always lang anhin sa mga video kay permanently available lang mga cameraman o mga artista dire. So, may shoutout kay TC Buyukan, may shoutout sa iyo, ma'am. Then kay Leonard H, mega shoutout sa imuha. Then kang Gina P. Brillante, mega shoutout sa imuha. Salamat kay sugan sa muang payag. Then kang Jimson Victorama, mega shoutout sa imuha, Lods. Then kay Charles Minyusa, shoutout. Next video ludi. Oy, Darb, mga shoutout sa imo ha. Murag mayon man kinabuhi dira, murag lispo naman ta. Salot tag ginagmay. So kang Duit Dakula, mga shoutout sa imo ha, bisag wala mi kaila ninyo. So ang uban mi kaila, nganigin mo sa amo ang YouTube channel para mo magbilin og mensahe sa mga binuang video. So kang kuan Song Midi, mga shoutout sa imo ha. Kang Angelo Maglasang, shoutout diha. Kani sila na po si shoutout ron, tulat lang sila, WhatsApp ganyan sila ron. Kang kuan, kang Filipino Canadian ako, mega shoutout sa mga, salamat kay sa pagduol. So karon guys, ating alam mo nga taas kay shoutout kay karon pa mi kahigayon og shoutout although nga daghan mi tulor rami kay tulor rami murag kamera man gyud magka sinama ta dili bitaw kanang kamera available karon kay busy ang uban. So kang putin niyo na to, mega shoutout kay Barkadas Organic. So, ma'am, mega shoutout si ma'am. Salamat kayo sa pagtabang sa panahon nga hanglan kung WhatsApp mo akong gitabangan. So, kang Lavern Dayanan, mega shoutout sa imo, Lods. Kang Alpi Montelia, mega shoutout sa imo ha. Kang anak ko oy te, among silingan, suod ug silingan kayo sa among bukid sa tabi na sa Bunga Lisor ug karon na sa Manila. Oy, i-share ang mga videos dati. Salamat kaya sa mga ni sa mga YouTube channel. Kay Dolores Riga, shout out kanimo ha, Lods. Kang Jorel Ruhas, shout out sa imo ha. So yang gi-comment rin nga shout out James. Idol niya ako sa mga kauban diri. Oy, kang Ma'am Madeline Lacson, yung shout out sa imo ha, ma'am. Mo niya ako ang karaan nga kaila diri sa kuan sa while gakuan pa ko kanang online pa ba dayon. Nahimo siyang kuan kanang legit nga manindahay. So nasa sa Margo sa tubig. May magasat si ma'am, dugar ni siya gusto sa apil sa man channel pero layo man kayo dili kay kadiliki at magasat si ma'am. Kang kuan kang Eduarte siblings sana makadalaw ka din Lods ha. Magasat si ma'am Lods, idalaw ka namin Lods. Kay kuan kang Anyong Ricky Vlog, hello boss, at out naman po, keep on vlogging in your new friend here from Sindangan, Zamboanga del Norte. Indot kayo inyong lugar sir, salamat kayo busing. Kang Princess Dayan Argusino, ang saya naman po diyan sa province nyo, keep sharing videos po. Thank you. Kay Migs RTV, grabe kanindot diha inyong lugar idol. Oy, dakog kahumayan, klaro kayo tugnaw na diha magabi. Tugnaw yun kayo idol. Dili mo agas ang singot kay tugnaw kayo. Kay Lawrence Bidalyo, sarap sa province. Kang Saira Tabor, nice. Kang Lani Rose, wow, idol talaga. So kang Sirak
Sayang bro, I like the videos, thank you for sharing, love it Facebook ko, keep vlogging. Sumibig sa tanan, salamat kayo sa pag-anhi sa muang YouTube channel nga. I hope mga paday mong tanaw, so imuha na po. Sunod ko, ako po dahil guys, shout out po ko sa mga taga Midsalip. Labi na sa akong mga silingan nga barkada. Ni Macjol Sigit, shout out sa iyo. Labi na sa imong kuan, sa imong kalab team nga si Rosel Alison. Og ni Charmaine Quasito, og sa akong igagaw nga si Jenny Rose Quasito. Og ni akong buddy nga si Marcelo Piquet, shout out din mo buddy. And then ni Lia Imina, akong bat na ko sa una sa grade 10, shout out sa iyo. So, shout out po dahil kay Ate Ilse Pinaso Bagyo sa amuang kwan, amuang isi sa Jollibee. Yun kay Jumar Tumalon. So, shout out dahil sa imuhago. O, labi na yun sa amuang manager nga si Ma'am Rosel. Shout out dahil sa imuha ma'am. Salamat dahil sa rest day sa amuha every Sunday. Nga kwan, imugin ming itugutan. O imog yung tagaag time para ma-sit ang among schedule. So salamat day kayo Ma'am Sel. Then sa amo pong kwan, mga kauban sa Jollibee og kwan, kana shout out day sa inyo ha. Then Ma'am Sir, shout out po sa inyo ha dira. Salamat kayo sa pagdawat sa mga dira as a Jollibee team. So thank you day sa inyo ha. Og mora to. Salamat day sa paglantaw sa among video. Og thank you. Salamat kayo o daghagan salamat sa inyong pag-support sa mga YouTube channel. I hope mga paday mong tanaw, palihog mig share sa mga videos o ay kalimot sa pag-subscribe o palihog po rin tawag kalimbang sa muang kuandra notification bell para updated mo perminti sa muang mga bagong upload nga binuang pero amuang paningkamutan nga bikugan ang inyong mga baba dirag ngisi-ngisi. Daghang salamat guys. Pangutan ng baba.